Tanawa, dadaa ang inyong gagmayng bata. Luhod ka mo. Amahan, nahasol ako tungod sa kadautan sa katawhan sa balay ni Israel. Amahan, ako mag-ampo kanimo para niining katawhan. Walay mata nga nakakita ni dunggan nga nakadungog sukad pagkatalagsaon ug kahibulungan sa among mga nakita ug nadungog nga gisulti ni Jesus sa amahan. Walay dila nga makalitok ni may ikasulat si bisan kinsa ni mga kasing-kasing sa tawo makasabot ni ining mahinungdanon ug kahibulungang mga butang nga among nakita ug nadungog nga gisulti ni Jesus. Ug walay usang nga makasabot sa kalipay nga mipuno sa among mga kalag dihang kami nakadungog kaniyang nag-ampo sa amahan alang kanamo. Amen. Barog ka mo. Bulahan ka mo tungod sa inyong pagtuo. Ug karon tan-awa ang akong kalipay na bug-os. Tan-awa ang inyong gagmayng mga bata.